karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Pila ni adobong baboy? 50 na natay. Pili lang. Okay, Noy. Di ka taga rin no. Karoon ba man ko kakita ni mo? Oo, Noy. Taga-syudad ko. Mau ba? Bakasyonista ka na eh. Dili, Noy. Kuan, namin niyo kong taga dinhi. Mau ba? Kita may nga si Mumbala na. Ang basa na kaila ko. Si Rodel nga anak ni Mercy. Ilang bahay gani na sa ibabaw sa sapa sa banlot? Noy? Kamahalo ka ng pamilya, aday. Ha? Mga tinunglo man ang pamilya. Unsa? Mauna, inday. O manong nagkaingon man ka nga tinunglo silang pamilyahan, Noy? Tungod sa yuta nga gitukuran silang bay. Inilog sa ilang mga katiguangan ka ng maong yuta. Apil na ang sapa sa banlot. Inilog? Dili ang kaliwat niya ng Madang Mercy ang tag-iya sa yuta. O sabay. Apan, naibawaan na lang namo nga nangamatay ang unang pamilya nagpuyo din ha. O sila ang mipuli. Sila ang nagkapalit. Oh, kinsa na yung unang tag-iya ni anang maong luna, Noy? Mga albor ug matod pa sa akong lula nga namatay ang unang pamilya nga tag-iya ng dapita ato sa kasasabugtong anak lalaki sa mga albor. Unsa? Di magani namatay si Padre Ramon, ang among kuraparuko sa miyaging tuig. Mao ba? Way kasal nga mahinayon ni anang dapita, inday. Oh, ha? Noy, dara akong bayad, Noy, o. Tulo ka kanon o tulo ka adobong baboy. Buutan ka. Salamat. Salamat sad sa imong gisulti, Noy. Way sapayan, inday. Rodel? Niya na ang pagkaon. Natug man dahil hapon siya. Paabuton lang nako ang iyang pagmata. Samantang itong gisulti sa tiguang. Makapanlimbawot man sa balihibo. Pero tinuod ka ang iyang giingon nga way kasal nga mahinayon sa maong dapit. Annalisa, gano'n natug man ka diha sa bangko? Oy, Annalisa. Hoy! Ay! Madam. Hala, nakatuog ko. Sorry, madam. Hain man si Carding. Madam! Diyan ako, madam! Ano nagkagubot man ang mga butang sa akong kwarto? Ha? Kuan, wa sa may mahibaw, madam. Murag, ikaw naman ang naa sa sud sa mong kwarto, madam? O, ka mahinumdum kung ano nagkatagang imong mga butang sa kwarto, Madam Mercy? Natugraman ko. Ha? Natog? Natog? Oo, natugra ko. O sa pagmata nako, nagkaguliyang na ang mga butang. Nabuak pa ang paborito nakong coffee mug. Bibi, unsa pa may inyong gihuwat diha? Lakaw-lakaw, limpyuhin ninyo tong akong kwarto. Dali, Annalisa. Ay, una dito ka kay magkuha sa kong sili ug trashcan. O, Manoy.
nakamata ka na, love. Mga na ta? Wa pa ka makakaon? Nagpaabot ko nga makamata ka. Gusto ko nga magdungan tagkaon. Sorry ha nga, nakatuog ko. Okay, Rawi. Dali na, mga na ta. Sorry nga, dilihap sa mga panghitabo karon, Sabrina. Rodel, ayaw ka pala ka. Nadawat na ako ang atong sitwasyon. Dili mahitabong magpakasal ko nimo kung wa pa nako madawat ang imong inahan. Doon na siya sakit na angay sabton. Salamat nga nakasabot ka, Sabrina. Tuod ay, doon na ba ko kikahimamat katiguwa nga suhito sa sugilanon sa inyong dapit. Unsa? Nagtuo sila nga tinunglo ang inyong dapit, Rodel. Tungod sa kamatayon sa unang pamilya nga nagpuyuan ng baya. Ha? Tinuod ba ang maong sugilanon, Rodel? Nga dunay kaslunon nga gipatay anang inyong bay sa unang panahon? Kuan, istorya lang ka na para mahadlok ang mga tao. Ha? Puno sa mga prutas ka ng maong yuta ug abunda sa isda ang sapa. Maong gibusok kinis mga silingan. Ipangkawat ang mga prutas ug gisigihan og limas ang sapa para makakuha og daghang isda. No, mao pa? Mao nga nakaunahon na ang unang tag-iya niya ng bahay sa paghimog istorya nga makahadlok. Ug mituo ang imong inahan ini. Tungod sa pagkamatay ni Padre Ramon. Ha? Suod sila si Mama. Ug dili madawat ni Mama nga patay na si Padre Ramon. Unsa? Sabrina, ayat ho iyang mga dili normal nga sugilanon sa sapa sa banlot. Tuod, Rodel. Nganong nadisgrasya man ka sa adlaw sa atong kasal? Dunay tao nga kalit nga milabang. Ug sa akong paglikay, nabangga ko sa kahoy. Tao? Kinsa mang tawana? Wa ko makakita sa iyang naong. Nagjakit siya og ito. Nga dunay hud nga nakatabon sa iyang buhok og naong. Wa ka niya tabanga di ay. Kalit lang siyang nahanaw. Tao? Mao tingali ni ang tao nga nakita ni Carding upo sa sapa. Unsa? Rodel, kinahanglang i-report ni sa mga pulis. Basin doon na utang tao nga hilom ng musod sa inyong yuta. Unya maghimog dili maayo. Mauna na ta, Sabrina. Pero Rodel, wait sa. Kinsa gid ang unang tag-iya anang inyong bahay? Nalimot ko sa apelyido. Dili ba Albor? Albor? Oo, mao man ang gisulti atong tiguwang lalaki. Albor ang unang tag-iya sa inyong bahay. Og namatay silang tanan sa adlaw sa kasal sa bugtong anak lalaki ini. Mao na ang istorya sa tiguwang. Mga unata, gusto kong makigsulti na ng tiguwang nga giingon nimo. Manoy, kadagan ko ining nabuak ng mga gamit ni Madam. Klaro na lang nga nanghagis siya. Pero dalias siyang nalimot Masakiton siya, dili ba? Pero kung si Lolo Elmo ang pasultihon, magdrama naman kung si Madam. Uy, naya nagtingkog di mo, Noy, uy. Ay. Abli man iyang aparador sa mga sinina. Manoy, tanawa. Uy, hala. Naunsa man ang mga budang nga ipanghangir diya. Nagkutay-kutay na. Klaro na lang kaayo nga si Madam Mercy ang nagunting-gunting ini mga Buddha. Lain si Kayog. Ang silingan ang muanhi aron. Guntingo na. Madlok maganing paduol ang mga silingan in dapita. Ngano ka ni Manoy, no? Ambot lang. Oy. Nganong inyong giablihan ang akong aparador? Abli naman ning daan, Giunsa ninyo ang akong mga Buddha! Ha? Giunsa ninyo! Madam! Madam, buhay na lang buhok niya, Lalisa, Madam! Ang ako lang buhok, may biraha! Nganong gigunting ninyo ang akong Buddha? Ari,
Madam, hinahil na magbirang akong buhok. Madam, aray. Madam Mercy! Aray. Kaana ka nang ingunana sa mong pag-abli sa parador! Tao ang nagunting ana Lisa! Tao! Ug ikaw kini! Alisa dagan! Alisa dagan! Ngano mag-inyo magipasipadan ang akong mga buda! Madam, unsa man ka, madam, oy? Takar man kag pasangil, madam. Wain tawi mang hilabot anang imong mga buda, oy. Ay, aray. Ang pamaka, Felipe! Ikaw ang nagunting ini. Kay dili ka gusto nga magkasalta. Madam, dili tahan ko si Felipe, madam, oy. Huwag di kay pagmahal ka na ko, Felipe. Madam, dili taon ako ang imong bana. Patay na yung taon ang imong bana, madam. Dagat garding! Di na ni manda si madam na magsige ng kiskot mga patay. Naunsa naman yung tigwa nga, eh. Gidagaw naman maayo. Hain man ang karinderiya sa tiguang nga imong ikasulti. Oh, narao, kanang naibata nga nagbantay. Oh, mao din ha? Oh, Inday, naangi mo ang lolo? Lolo? Wa man ko'y lolo. Ha? Pero, may tiguwa nga nagbantay din ni kanina. Mo gani akong gipalitan og sudan og kanuin. Nagkasulti mi. Puti gani kay siya buhok. Wa man ko'y lolo. Patay naman ang akong lolo. Oh, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!